50% na sa mga manimbahay ang gitugutan nga makatambong sa misa ubos sa modified general community quarantine. Apan magpabilin gihapon ang higpit ng mga health protocols sa sud o gawas sa mga simbahan. Ani ang report. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, mahimo ng malingkuran ang taas nilang lingkuranan ug upat ka mga tao inay duha dihang GCQ pa. Human tuguting 50% na ang capacity sa simbahan ang mahimong magkatambong sa Santos nga misa. Apan, gipasabot sa pare nga magpabilin gihapong higpit ang pagpatuman sa health protocol. No face mask, no entry, o gikinahanglan nga musunod sa marker nga gipangbutang. Giklaro ni Father Japheth Yunson nga wala nila i-require sa mga musimba ang pagsulubog face shield tungod kay igo na ang face mask. Mapasalamaton ta nga niining tungura gitugutan ang ato ang simbahan no sa pagbukas sa publiko nga ang kapasidad mudawat na ta sa og 50% no sa ato ang seating capacity. Samtang sa mga sacramental obligation, maura gihapon sama sa bunyag og kasal nga limitado ang makatambong. Gituyo kini aron makalikay sa kagaw ang mga tao. Pero hopefully, nag-ampo gyud ang mawa gyud ni ang mahanaw gyud ning kagaw no mabunga sa COVID-19. Pero kining mga ato ang mga protocols, hopefully ato lang ni ipadayon no kay alang man ni sa atong kaayuhan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.